Anyway, mayong adlaw di ay sa to ang tanan. Kana bitong every time nga mauli ko sa BUKID Dai is wa na jud ko kaila og skincare ba or malimot na bitaw ko butang og skincare. Muna pagbalik na kog Iligan City dai is grabe naka-dry ang ako ang skin. Pero for today's video dai is mag skincare ko or mag makeup ko og gamay ba kay lagi pabalik na ko ani sa Iligan City. Kay nahuman naman jud ang ako ang mga limpyuhon diri og okay na sad among balay og limpyo na sad kayo ang amo ang balay. Pero maasad lagi dai grabe sad ko kakapoy ng mga panahon na dai grabe kasakit ang ako ang lawas og grabe pud ka dry na ang ako ang skin please lang. Kay basta man gud makauli ko sa BUKID dai is grabe na jud nako ka busy ba. Munang dili na nako priority ang skincare diri sa bukid. Nya samtang nag-makeup ko ani day, naasay naningil sa utang. Kay gipautang man gud ako si Fatherland sa tindahan day kay moadto man lagi siya sa bukid. Unya kay wa pa man lagi ko kaluto kay grabe man ako ka busy. Munang niana ko niya nga pagkuha sa ditog sudan sa tindahan kay ako ara nang bayran pagkahapon. Unya day kay nalimot man day ko day nga naday koy utang please lang. Anyway day no, kung gusto day mo sunscreen day barato pero nindot kay siya nga sunscreen. I-try ninyo yung sunscreen nga sige na ko gigamit day kay nindot kay siya sa atong skin kay naghatag siya glowiness. So dili na ta kailangan daghan og ipintal sa tuang naong day para mo glow ta or para mo gwapa ta ba please lang. Kay kana nga sunscreen day enough na para sa inyong skin nga mo blooming mo or maghatag siya og glowiness sa inyong skin ba. Kay ako man gud day sukad nga naila nako ni nga sunscreen guys wala na koy daghang pamintal sa kong nawong. Kay samot na bitog init kay sa tanan day dili na kakailangan magbutang pa og foundation ba. So kana nga sunscreen day okay na kay na sa pang everyday makeup. Una nga akong kasagaran gamit jud day sunscreen, blush on, lipstick, maura jud na siya. Then pick upan din ako anang Cells Lady powder nga ako nga gigamit day kay lagi oily skin manggod ko kay kana manggod nga powder day is protection siya sa para sa mga oily skin ba. Pinakalas nga gigamit nako day is mag-spray lang pud ko anang sunscreen kay kana manggod siya nga sunscreen day kay nindot pud na siya ba pag humani mo og makeup. Og naasad pud na siya SPF 50 PE+++. Og mo na din akong itsura din no pag human ako butang sa ko ang mga skincare. O pag human ako makeup ba sininana na jud nga ako ang naong day medyo na ritoke na jud siya og gamay please lang. Mo na dako jud kay nigtabang pag magamit jud kag skincare. Dayon kailangan sa day mag makeup pud og gamay day kay para pud di pud talo siyang tan-awon ba din kani po nga panahon na day iswa day ko kadala og sudlay mo na way sudlay ni kay kailangan jud nato na sa mga babayi day kay para pud blooming gihapon ta tan-awon ba og maora day to no bye oy.